Ay mga paps, mo biyahe tag sayo mga paps kay natay aton. So update lang ko kung asa ko mo adto mga paps. So let's go mga paps. Ako sa sakyanan mga paps, gahuat ako sa kuang kauban nga akong ihatod. So medyo layo-layo siguro ang biyahe ron ako mga paps, kay nag-snack man ko daan para di mapas mo ba. So maghuwat kadali mga paps kay basin ugwa pa ka ride. So, update lang ko ron kung asa may repeat mo adto mga paps. Okay mga paps, na ko rin sa may Socorro Hospital. Na ko i-drop din mga paps. So mugawas na ta mga paps. Muna ang Socorro Hospital mga paps. Dili repeat sa may if kabahog man siguro ni. Di ko sure, basta marag mo na if kabahog ni nga hospital mga paps. So mugawas na ta mga paps. Gamay kayo ilang agyanan din mga paps. Kuyawan ta, makasugat pa. So magawas na ta, padong ta sa may Redemptorist. So, padong ta Redemptorist mga paps. Mainiton nga kabuntagon ron mga paps. Nindot kayo ang tempo sa panahon. Wagi daggo mga paps. Nindot kong inani permanente, dili magbaha ang Cebu City mga paps. Okay, nanato sa Redemptorist mga paps. Muna ang Redemptorist nga simbahan. Sayo kay taron ni gawa sa balay mga paps, kay sayo man ang iyang lakaw ug masad sayo gyapon ta nga mo gawa sa balay adlaw ta karon nga Biyernes. Naon tay Julie
Julis ari mga paps, di lang taka parking kay agyanan tinggamaya. We. Padong na to sa may Capitol site mga paps. Oh, Capitolio di ay. Hindi Capitol site. Mora ba yung hapon siguro na Capitolio. Padong na ta sa Capitol mga paps. Uy, sayo pa gani, disgrasya naman sa motor mga paps. Ano yun na nagbangga dire? Taxi o motor. Stilan amping gitaon mo mag-drive mo mga paps. Sayo pa gani kayo, bangga na. Dapat di kita magpadala sa kainit sa tungulo. Eh, imbis magdali noon ka, malangay na yun ka mga paps. Kaya madisgrasya man. Muna nga mag-amping itaon to sa pag-drive. Mahalag doon kita maabot, basta safety lang kita. Basta nga to ang mga kauban nga nasa kadalanan nga nag-drive sad. Tama kayo. Kita magpadala sa kainit sa tungo kung mag-drive man galing ta mga paps. Kaya lisod na kayo. Malangan kag samot. Dapat focus kita sa atong pag-drive. Okay na mga paps, nanakos Kapitolyo. We. Maunay gingon mga paps nga dili lang kay ang ato ang seguridad, ang ato ang una-unaon. Dapat ang seguridad sa uban. So nga mag-amping ito sa pag-drive. Kaya dili lang kay kita sa karsada mga paps. Daghan ta nga nag-agi sa karsada. Ang galing. Luoy kayo tao ng motor na balintong. Muna basta dili ba mugibuhi mo sod good. Paugat yun ang uban mga paps. Wala nga, mag-amping na gitaon ta, karon dito ma-disgrasya. Tama kayo. So nato sa mga paps, Andres Abiliana. Padong na to sa balay mga paps. Ato na tong i-drop itong kauban dito sa Socorro Hospital. At dito sa dito mag-duty. Hindi lang ito man tag aroy open ang Julis mga paps kay bupalitag pan para pamainit. Okay. May mingyot mga paps. Uy. May motor na hanggang parking. Okay. Okay, makatanda mga paps. Okay na mga paps,
naabot na ko sa balay. So, naog na ta mga paps, kaya runog makainis na ta. Maraming salamat sa akong mga kauban sa Angat YouTubers. Sila si Ma'am Shay, si Ma'am Bell, si Ma'am Inday Sir Bidura. Basta na lang nga akong mga kauban sa Angat YouTubers. Maraming salamat sa iyong pagsuporta sa akong YouTube channel. So, bye-bye na mga paps.